Ayo. Oy, pre! Mangayan na po kag tangad. Tigtil, pre! Sige na makagsabaw, pre! Ano man ang daghag manok, pre? Kalas ko! Asa man ako mga manok sa kulungan? Sabaw-sabaw. Yati ka, pre! Ikawat din akong manok! Daghanag manok ni pare, oy. Oy, pre! Ay, pre! Si tirada diha. Ay, cellphone, pre! Sky-scatter ba? Ay, daghan siyag manok. Jamingon ako ni. Pre, nakasuroy ba ka itong Domingo dito sa poblasyon, pre? Let's go! Namatay akong manok, pre! Naunay sa tari ba? Ah! Malasa din mo, pre! Lagi, pre! Malas lagi kayo ko! What? Taysa, pre! Ang tigahad-hangad din mo, pre! Dili, pre ba? Daghan man di kang tanglad di ay. Aw, og tanglad les gutan nimo, pre. Bisan pagkapila ka magsabaw og manok, di na mahurot. Pre, muli lang sa kubalay, pre. Di, mangandam sa ako sa kuwang-kuwan ba? Mga lamas dito. Sige, pre. Kabalo jud ko magsabaw jud ka ba? Labi ko kay kag sudan karon. Sige kay mag-scatter sa ko. Sige, pre! Anong manok ni pare, oy? Asa minindot, aniya? Ginagawa mo. Ano yung manok ni pare, oy? Asa minindot, aniya? Kining pula? O kining puti? Balik lang ko sa adlaw. Ayo! Ayo! Oy, pre. Mangayan na po kag tangad. Putik til, pre. Sige na makagsabaw, pre. Tagada ba nimo manok, pre? Aw! Siyempre, ano man ang daghag manok, pre? Adlaw-adlaw dyan ta sabaw. May pa ka, pre. Bisag gamay kag manok, adlaw kag sabaw. Ako manganing ang daghang kog manok, nabulad-bulad ako. Pre, mangayon ako tanglad ha. Magkuha na ko. Ginagawa mo. Tinglawog no, guys. Lawog ka sa manok, eh. Let's go! Asa man ako mga manok sa kulungan nga wala man? Kasi pare, nangayong tangan. Sabaw-sabaw.